Dako ang pagtuo ni Sharif Agwak Mayor Dato Ahmad Mitra ang Patuan Senior nga dili ordinaryong mga tao ang nagpaluyo sa pag-ambush kaniya. Dako ang pasalamat ni Sharif Agwak Maguindanao del Sur Mayor Dato Ahmad Mitra ang Patuan Senior nga nakalingkawas kini sa pagsulay ug pagpatay kaniya dihang gitira og rocket-propelled grenade gun RPG ang sakyanan niini sa poblasyon sa Sharif Agwak niadtong Domingo sa hapon kung asa duha sa mga security escort sa mayor ang nasamdan. Matud sa mayor nga mao na kini ang ikaupat nga higayon nga pagpag-ambush kaniya. Halos dili makatuo ang mayor nga gamitan daw siya og RPG sa nagtinguha sa iyang kinabuhi. Buta nga nagpaduda kaniya nga dili basta-basta ang mga taong misulay pagpatay kaniya. Wala sab daw kini makitang motibo sanglit wala kini laing ginahimo sa iyang munisipyo kundi ang makatabang sa mga katawhan sa Sharif Agwak. Gisalig na lamang niini sa kapulisan ang investigasyon. Ilabi pa nga napatay sa hot pursuit operation ang tulo ka mga sospek nga sa kasikbit nga lugar sa Dato Unsay, Maguindanao del Sur. Hindi ko akalain na mga ganun mangyari sa akin. Okay, wala man akong ginagawa na kung sa akin lang, makatrabaho ko, mamonitor ko yung mga sibidan, yung mga tao. Mabuti kung ako lamang nang ini-target nila. Wala man, tanggap ko na yan. Basta hindi lang madami yung sibidan.